na ng mustisa, ayoko ng chinita. Ang gusto ko naman ay morena, girl. Pag ikaw ang nakikita, napapangiti na. Mag-helper challenge kami. Kung kung kisay mapildihan eh, mo muna sa binigok challenge. So, Wow, kasar mo muna. Wait ka tayo. Wala. Okay, helper. Taong ko. Taong ko. So guys, matag usa ka minuto nga dili matag-anan atong challenge. So, natay ibuak nga itlog usa ka buok. So binugok ni siya. So baho gini siya kay binugok man. Binugok itlog ni siya sa manok Bisaya, binugok. So kung di matag-anan ang 1 minute challenge, so mo ni ato ibuak. So Tao. oh, tao. Ayok. Dili. Katong naitil. Nai-o. Dili. Crocodile. Dili. Bako. Ako ra makali. Piloder. Dili sa. Piloder katong hikamang. Dili. Oo. Tao maka. Tao lagi tao. Tao ba? Yo. Humot dali. Rule. Dili. Apelido. Awas sa kay mo sa pinita sa tao. Likigan. Dili. Tao maka. Oh, tao. Tawag na. Ignacio. Dili. Litoy. Guwapo. Hey guys. Taga. Okay mo. Hey guys. Ako na siyang bukan guys. Yung ada katakan ko sa iyang kuwan. Question and answer. Zero smart. Boy challenge. Bukong pre. First blood. Kumat. Guys, isa. Tara guys. So, kumana mo ko nabuk ano. So, si Tata na po sunod. Ako na po guys. So, nalimahaw na kong binugok. Tuyo ko ng rolitas. Bukan si itlog. Go. Sana guys matag-ani na to guys para di ka mabukan. Okay. So, let's start guys. Eh, tanaw ako ka naging plan. Anak paraan na ba? Sige, go. Hayop, tao. Bagay. Dili. Prutas, Oh, prutas. talong. So natagalan guys. So, itlog. So, kasi mo atong mabukalo itlog. Ating ba? Murag na piso kay. Itom na niya. Gigi. Ay, sa. Mas kasakit sa kumagbuwang. So guys, ako na po na mo mabutang siya, ako na po mo muhatag og kuan siya. Mo partner. So, guys, ampo mo guys ha. Ayan ta kay mabuka sa itlog, bahuwa sa binugok kay. Gal buha sa inyo ba? Bahuwa sa inyo binugok. An. Oh, abracadabra. Sugta ng Oremus. Go. Tataw. Ako di Hayop. kakauho kay ako tanin. Utanon, hayop. Dili. Lugar. Dili sad. Kana tubig, mananap. Dili. So, guys, tabawi guys, mabukan taron. So, kanang mananap. Dili sad. So, Pagmanalan guys sa talaran. mananap. So, usa mga klase sa animal, mga kadahon ana. Dili. Dahon mga Ngan. mga tanom, mga ngalan. Oh, ngan. Oh, kanan. Tanom. Mga tanom. So,
kanang taong, Dili. kanang unsay nga mga misitas. Dili. Misita. Bisitas. So kanang Wala. kanang antorium. Ay, kata. Wow! So guys, kay ako man natagalan. Humot kayong binugok. So, let's do it! Itlog is my choice. Bantay ni mo ron. So guys, paros namin nabukaan guys no. So, Itak mo ni. magpili siya o kinsa na mo da ang panasan. Ikaw, First Ignacio. blood. So, parehas namin na first blood. So, magpili siya sa mga kinsa pa yung mabukaan. Isa di katagan sa yang question. Ay, panglabot. Mao sana guys na para sa amo ang tulo na. Regalo na mo Oh, tulo. promo na, promo. Promo. 5, 6, 7, 8. Ako guys. So, siya guys, so siya. Napay Asa tulo mo na to? bili na. Asa mo to? Padagana ko niya. Okay. So, si Tatang Malatong. Bitaw humot. Pero, may kumpiyansa ko ni. Unay ko ni. So, hindi na ano na regapon ka? Ako'y nagpili niya. Unay ko niya. Pensa ka una regapon ka? So, Matag-matagan ang yapon guys para kani atong mabukan. Dok-doken! Double kill na yun guys. Basta mataganan. Kita mo TikTok. Abra-kadabra, kiri-kiri niya. Abra-kadabra. Puresim, hirim-hirim. so 1 2 3 go. Okay. Go! Tao! Ha? No! Tao! Dili! Sa taron nga! Oh, so may English pa siya. So, sige. English ta! Ge! Unsa man? Tao! Okay, Dili! Prutas! Dili! Ngalan sa tao? Ngalan! Ah, dili! Ay, Oy, asa may tinawag na! dili! Lagi dili! Dili, ito man. Okay, taka na. Tao, hayop, lugar, ano? Lugar! Prutas! Dili! Itlog, binuga! Dili! Baho man na! Pidlain mo na. Ryan! Dili! Gwapo man ka, Brian mo ka! Dili. Asa mo ta, gwapo ko! Litoy! Isam na guys! Adyon! Adyon! Ada ka nagbabay! Adyon! Ada ka nagbabay! Adyon! Oh, time. So, na-uptime siya sa time. So, ay, bili ba? I-continue lang. Guys, na-uptime siya Abracadabra! plan. Double kill! Abracadabra! Purihirin, purisim! Guys. Abracadabra! I love you. Purisim, hurim! Umutan ng itlog! Uy! So, ano guys, oh, itlog, binugok. Basaga ng... So guys, So, guys. Merry Christmas Day! Update naman yung Pasko, no? So, Wakay magbakay lang yung itlog sa tagsa-tagsa kay mahal mo yung tulabilin. So, Mo lang ni magbakay lang Paskuhan! yung Paskuhan lang eh. So, Hangyo ulang po ko ninyo! oh, Saman! Ay, lagi ka sa kung upang so, okay. Oh, yeah? Hangyo ulang po ninyo! Okay, 1, 2, 3, go! Bisa naman yun Salamat sa mo support sa itlog! So guys, salamat kayo guys! So, salamat po sa mga supporters no. So, hoping ito guys. So, mga ligo na meron kay. So, salamat kayo no. So, sa katong na gusto magpa-shoutout. So, comment naman ng video. So, katong sa wala pa nag-subscribe. So, please subscribe sa mga video. So, click the notification bell para ma-update mo sa musunod ng video. Para ma-update. So, salamat kayo sa mga suporta guys. So, salamat kayo. Thank you. Wait, uyab. Kinsa diri, wait, uyab. Wait, uyab.